Mayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakig-uban kanato na usab nini ato ang programa nini nga kagabion sa atong mga kaigsuonan gikan sa Luzon, sa Visayas ug sa Mindanao o bisan asa man kamong dapita karon sa kalibutan. Welcome sa usa na pod ka episode nini atong pinasahi nga tulumanon pulong sa kinabuhi usa ka oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mo'y maghatag kanato og bililhong kaalam giya sa kamatuoran dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Gani palihog i-share kini nga ato nga programa live i-mention sa inyong mga higala usab. Pwede po ta makahimo sa pag-comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pagkuyog kanato karon. Ang topiko nga ato ang paghasusihon karon nagauluhan ang katumanan sa tagna. O kabahin kini sa ato nga padayon nga pagtuon diha sa topiko may tungod sa pulong sa Dios o ang balaang kasulatan. Gani kauban usab gihapon nato karon atong pinasahi nga bisita ang ato ang partner dinhi sa pagtuon sa pulong sa Dios uban kaninyo Pastor Edgar Boss ang ato ang pinalangga nga church pastor sa Capitol SDA Church. Pastor, mayong gabi diha kanimo. Welcome no sab sa atong programa niini kagabi na. Mayong gabi Pastor Kem. Dalaygon ang Ginoo mga kapaglaom sa iyahang gihatag kanato nga kahigayunan sa gihapon nga makatuon kita sa iyahang mga pulong. Daghang salamat sa Dios ug ninyo usab diha. Salamat sa pininyo diha mga kapaglaom. Sa dili pa ta adto sa unahan Pastor, ato usab nga ipaabot na sab ato mga pagpanimbaya alang sa ato ang mga viewers, ato mga kaigsuonan nagasuporta nini atong programa sa buhatan nato sa Hope Channel Central Philippines. Pinagi sa ilang mga pag-ampo o mga pinansyal nga pag-suporta. Atong hindi panimbayaon sila Pastor, aduna ka ba gusto nga panimbayaon? Ako'y ipangumusta diha Pastor Kem sa atong usa sa atong mga viewers. I forgot his name pero nalipay siya sa atong programa ug unya gani naghandom siya nga siya Pastor mayon ta kuno og ang sunod nato nga topic is about the Holy Spirit. Pero naatay topic niya yes, puhon, maabot ra kita sab diha. Salamat kayo kapaglaom diha sa imong concern og kini nga atong programa naamag gyud siya kanang gitawag gisunod nato nga mga topiko so moabot ta dinha puhon God willing Pastor Kem. Mayong gabi. Salamat usab ato sang gipasalamatan si Pastor Susano. Yes. Ang kauban nato sa buhat nga miingon siya nga salamat sa programa ninyo Pastor. Ako sa inan nga salamat sa Pastor nga nagtamod sa bday mo dito. Gili Pastor Susano, salamat sa inyohang pagsuporta og ato giagda usab uban ang atong mga kaigsuonan da nga ato nga ipang-share sa ilang mga kahigalaan atong dasigon sila sa pagigbahin sa buhaton pinaagi sa pagpahat nini ato ang programa matag Miyerkules alas 7 sa gabi og ingon man sa Domingo usab nga takna mao man gihapon ang oras sa kagabion alas 7. Amen. Mga kapaglaom nindot ang ato nga topiko nga hisgutan karon. Interesante kini tungod kay wala may bahin sa pulong sa Ginoo nga dili interesante. Yes. Gani kini naghatag man og kinabuhi apan sa dili pa kita maadto sa ato ang pagtuon aton usab nga dapiton ang Dios sa pagpangaliya aron sa iyang panabang nga kita iyahang giyahan masabta nato og mahan-ay ang ato nga pagpasabot sa mga topiko nga ato nga pagatun-an karon. Itong hangyoon si kapaglaom Pastor Boss alang sa pagampo. Dalaygon o gamhanan nga Dios tag-iya sa mong mga kinabuhi maoy tuburan sa kaalam ug maoy nagtuga niining balaang kasulatan. Amahan, anisab kami magaduol kanimo, magatuo niining pulong sa kinabuhi, pulong nga gikan diha kanimo. Amahan tuguti nga ang balang espiritu maoy mo pahaluna sa among mga pulong karon nga pagkatun-an may tungod niining katumanan sa mga tagna nga imong gisulat dinhi sa balaang kasulatan. Uban ni kami karon amahan kauban sa among mga kapaglaom, mga kahigalaan nga sa diin karon naa sila mga panimalay nagasunod niini og nakapakigbahin niini. Tuguti Ginoo nga ang balang espiritu magaministeryo kanamong tanan samtang kami magasugod sa pag-abli sa imong kasulatan sa ngalan ni Hesus. Amen. Daghang salamat Pastor og aniya kita karon sa ato ang pagtuon. Ato nga gihibalo nga sa nangagi nato nga pagtuon sa unang bahin ini
atong gitun-an ang inspirasyon sa Biblia. Yes. O gani adunay 5 ka hugna kining pagtuon. Yeah. O ani ana karon kita sa ikaduha nga hugna sa pagsusi niining tema inspirasyon sa Biblia sa nangagi nato nga mga pagtuon atong gisgutan diin man gikan ang Biblia. O kini karon ang mga katumanan sa tagna og ilustrasyon sa inspirasyon. Nganong mahinong danon kini mga kapaglaom Pastor Buhos nga ato kining tun-an. While Yes. daghang mga tao nga nituo sa Biblia, Pastor, Mm. daghan usab mga tao nga wala sab mituo sa Biblia. Yes. Tungod kay wala pagyud kay nila masabtiba kung unsa ang Biblia. At ang Biblia mangod mga kapaglaom, mga kahigalaan din ha, mga kaigsuonan, boring kung kita lang ang magtuon mag-inusara ka. Labi na kay wala kay makita diha nga mga hulagway. So puros lang yun mga pulong nga imong makita nya gagmay pa yun. So although naatay mga Biblia nga illustrated na nga Bible nga dagko-dagko ng litra unya naapoy mga hulagway. Pero may kamahalan po na pasukten. So mao na nga kining atong pagtuon karon sugod sa una nga kining gitawag ang kinsay nagsulat sa Biblia unya karong ikaduha na to atong matun-an karon ang kining gitawag katumanan sa mga tagna kay ang Biblia puno kini sa mga tagna pasuken. No wonder nga ang Biblia nag-ingon diha sa pinadayag nga blessed are those who read and obey the words of God o kining gitawag prophecy kining mga tagna kay mao kini ang pulong sa Ginoo ug unya mga tuman gyud siya. Kay gani kining atong pagkatun-an karon natuman na ni pasuken. Sublion lang nato karon ang kasaysayan aron sa pagpalig-on pa gyud sa Biblia. Kini ding Biblia mga kapaglaom kini atong gikuptan karon kana atong karong gitamdan karon sa mga panimalay tinuod gyud siya. Tinuod gyud siya. Dili lang kay ingon nga gibuhat-buhat lang og tawo pasuken. Mao ni atong mao ni ang mahinungdanon gyud kaayo sa ang pagtuon kay kining atong suhito karon nga pagkatun-an natuman na ni siya pasukim. So ato lang ni siyang sublion nga ebidensya nga ang Biblia ang pulong sa Ginoo tinuod gyud siya. Kay ang iyang gisulti sa daang tugon natuman naman siya pasukim. Yes. Salamat ana Pastor tinuod kana mga kapaglaom mo kanang ato kining tun-an karon. Kay dunay mga tao nga wa mo ka nakita og asa na dapitas kalibutan na hitabo gyud no. Bisag istorya ra na. Yes. Pero karon paagi sa mga kasaysayan o mga dapit sa lain nga bahin sa kalibutan atong susihon asa diining mga dapita ang giingon sa Biblia nga natuman karon. Yes. Yes. O nga nganon ingon ana na siya og dako kayong posibilidad nga ang pulong sa Ginoo mo pamatuot nga karon atong pagkatun-an nga tinuod gayud ang pulong sa Ginoo. Kasaligan. Kasaligan gayud no. Ang Dios mga kapaglaom siya usa ka Dios nga nasayod sa wa pa mahitabo. Yes. Nasayod siya sa palabuton. Ug tungod buot niya nga ang matag usa ka tawo masayod sa iya sa mga palabuton, ang Dios nagamit og mga propeta nga iya nga gipadayagan sa iyang mensahe nga kini usab nga mga propeta misulti usab sa iyang katawhan. Yes. Ug mo kining gitawag nga ang ilahang mga buhat mo kining tagna. Yes. No, ang tagna. O nga ang gani ang Ginoo nag-ingon sa sumala pa sa Isaias 42 versikulo 9 nag-ingon siya ania karon ang mga butang sa una mangagi. O ang bag-ong butang mao ang akong ginapahayag. Yes. Sa dili pa sila mutungha ako magasaysay kanila may tungod kanila. Kanindot Pastor no? Yes, tinod. Ang mga butang muagi na, mahimo na siyang ebidensya sa nangagi. Mahimo na siyang kasaysayan. Kasaysayan. Og ang mga butang usab nga taliabot pa, Yeah. isaysay sa Ginoo. Ihatag po niya. Iya po nga ipadayag. Yes. So pipilaman ni ini og asa man sumala sa Biblia og sa bahin sa kalibutan nga natuman na Yes. nga mga tagna sa pagpamatuod nga ang pulong sa Dios tinuod gayod. Yes. Kini o dili na to kadaduhaan. Napay sulti Pastor Kem ni ini nga ang Biblia dili gid mahimo siya nga obsolete ba nga Ito, daan na no. Kay sa kadugay ni Pastor Kem makita ha, pila ni ka tuig. Oo, pila na ka dekada ang milabay pero most kung gapon siya nga libro ba kanibang
kanang daghan ka po kayo ang nanginhanglan niini gani sa matag tuig pila ka mga kopya ang gina-publish ini Pastor Kem Tinod, sa lahi-lahi pagud nga mga lingwahe. Oo. So best book Seller. pagud siya, best seller pagud siya nga libro sa muna nga pagkatahom gud sa atong Ginoo. Muna nga sakto gyud ang gisulti bala sa bala kasulti Pastor Kem nga ang kining mga bulak, mga kalaos, ang mga balili apan ang iyang pulong magapabilin sa walay katapusan. No? Praise the Lord, Pastor Kem. So mao kana kapag laom. So karon adunay mga pipila ka mga panguna-una nga maghatod kanato sa pagka-discovery. Agi sa pulong sa Ginoo ngadto sa pagkakita niini diin sa kalibutan karon natuman ang maong mga tagna. Yes. Una diri kapag laom Pastor Boss ug kapag laom unsa man ang gitagna sa Dios mahitungod sa karaang Babilonia. Yes. Sa kita nga ang Babilonia makotoy pinakaunang syudad sa kalibutan nga gitugod sa panahon gikan pa ni Cain. Yeah. Nga mao kato ang lugar sa Shinar nga kaniadto Shinar karon naitawag na og Babilonia. Yes. So pangutana asa man ning Babilonia unsa naman ning Babilonia karon pero sa dili pa ta moadto diha. Agi sa Biblia diha sa Isias kapitulo 13 19 ug 20. Yes. Unsay gihisgot sa Ginoo agi og tagna mahitungod sa palaabuton sa Babilonia niadtong panahon na pagipadayag kang Isaias. Atong basahon diha pastor sa palihog sa Isias 13 19 ug 20. Yes. Nag-ingon dinhi ang pulong sa Dios ug ang Babilonia ang himaya sa mga gingharian, ang katahom nga maoy garbo sa mga Kaldihanon, mahimong ingon sa Sodoma o Gomora sa paglumpag sa Dios niini. Kini dili na gayod pagatawuhan ni pagapuy-an pa gikan sa usa ka kaliwatan hangtod sa usa ka kaliwatan. Ni mo taod pa ang mga Abrihanon sa balong-balong didto. Ni mupahigda didto ang mga magbalantay sa karnero sa ilang mga panon. So kung imuhang pamalandungan ang teksto pastor, kaniadtong panahon na ang maong dapit dagaya gid siya. Yes. Okay, ingon man na nga dili na. So sa ato pa pagsulti niini sa kasamtangan maong panahon ni Isias nga to kaniya gikan sa Dios nga dagaya pa no kapasibsiban Yes. kapasilungan dito daghan mga tawo nga mononot kay actually ang Babylonia no og ang kining maong dapit dako man ning syudad kaniadtong panahon. Yes. Well, in fact, Pastor Kem, kining Babylonia, the first kingdom who ruled the world. Oh. Nga ang pinakauna nga hari, ato naman ning nahibaluan sa history kapaglaon, Pastor Kem, nga si King Nebuchadnezzar, mao ni siya pinakauna gyud nga hari, ug pinakasikat ni nga gingharian, Pastor Kem. Kay sumala gani sa prophecy nga gitanyag o kung giyagyag din ni Pastor Kem sa damgo ni King Nebuchadnezzar nga dili gani siya kahinumdum ni adto, di ba? Katong iyang damgo nga nasuko kay siya sa mga wise men niya o kanang kung kinsay makatug-an sa akong damgo kay nahasol gud siya. Ug sa diha nga ang Dios mipadayag kato kang Daniel gipakita ang iyang damgo ug kato nagsimbolo tungod kay ang mga Babylonian manggod Pastor Kem sa unang panahon they are idol worshippers. So mahilig sila mahilig sila sa mga images, mga rebulto. So gipakita pud sa Ginoo ang umalabot sa kining gingharian nga pareho pud sa ilang perspective, Pastor Kem, nga mga images. No wonder nga mo to gipakita ngadto kang King Nebuchadnezzar ang damgo. Pero lahi na pud dito sa lahi na pud nga mga kapitulo kay paagi na pud to sa mga mananap, di ba? Mo makita. So, pero kato siya pareho ra siya og kanang kahulugan. So mao ni nga kining atong pangutana kining bago atong pangutana, unang pangutana, unsa man ang gitagna sa Dios may tungod sa karaang Babylonia. Sa ato pa nining panahon na sa pagsulat ni Prophet Isaiah, Pastor Kem, naa pa ang Babylonia. Sa maayong kahimtangan o Maayo pa dagaya kayo. dato nga kahimtangan. Kay
sa propesya ang Babylonia ulo man to, di ba? Ulo to siya. Bulawan. Nga bulawan. Gani grabing kalipay ato ni King Nebuchadnezzar sa diha nga misaysay si Daniel. Nga gikan po sa Ginoo nga ikaw mahal nga hari, ikaw ang ulo ni anak nga bulawan. Kung ikaw anak Pastor Kim ingnon ka nga ikaw ang ulo ni anak nga bulawan, na ang imong murabag kalipay, ba? May imong nga mauba kanang Gamhanan. ako di ang pinakauna, ako ang pinakaulo kay ang tao hilig gyud kanang gusto kita nga kita gyud una, kita gyud ulo. Mo mo gyud na. Unya bulawan pagid Pastor Kim. Muna nga nagingon din sa Isayas ug ang Babylonia ang himaya sa mga gingarian, ang katahom nga maoy garbo sa mga kalihanon. In other words, nahimo gyud siyang garbo tungod kay sa may di mo pagpagarbo ng bulawan. Ikaw ang bulawan, ikaw ang naa kanimo ang tanan nga kayamanan Pastor Kim. Gani dugang ni ana pastor Yes. makapaglaom nga bisan sa kasaysayan na nahimong kabahin sa pito ka mga wonders sa kalibutan. Yes, Ang yes. moong bahin sa gitukod ni Nebuchadnezzar mao ang Hanging Garden. Yes, yes. Sa kaniadto na siya nga 7 wonders karon na nausab naman. Oh, pero nahimo siyang kabayan bantog gyud siya mga kaigsunan. Inila gyud siya. Inila siya pero luyon ining pagkainila. Gitagna sa Ginoo nga kining mga napita Nga mahanaw siya. mahanaw sa Sama sa Sodoma o gumura nga giulanan og kalayo nga naabo. Grabe. No? Pero karon kung pangitaon nato ang Sodoma o Gomora, pastor, unsa na manerong dapita? Yes, naapuga pula siya mga kapaglaom, pero gitandi magud dire Pastor Kim nga kining Babylonia mahisama maingon sa Sodoma Gomora nga nasunog ba ito Pastor Kim, di ba? So meaning wala nay nabilin, perhaps kato na lang mga unsay mga kuan dito, mga remains ni adto o gitandi siya Pastor Kim. Yes, palihot Pastor Kim, katong imong pangutanagan niya, unsa ni kanakaron ang Sodoma ug Gomora? Ang Sodoma ug Gomora mga igsoon mo na ni karon ang Iraq mga igsoon. Nga sa diin kung maadto ka didto, ang iya gyud nga mismo nga maong syudad nahimo na lang ni siya og kanang tourist area. Yes, yes. Nga wala na gyud dito ang dagaya nga pagkinabuhi isama kaniadto. Yes. Karon nahimo na lang ning mga excavation area sa mga mga geologist, no? Nga tigpangita sa mga ebidensya sa kasaysayan. Yes. So karon og madto ka didto, mao na ni ang iyang dapit mingaw, ano kung maka-search ka diha sa internet. Og awaaw na gyud nga dili na gyud siya nga bantog. Og kana Yes. kung mutan-aw ka, mingon ka nga wala na nanira ni. Yes. Pero inig mutuon di kas Biblia, gisulti na di ay dugay ng panahon, himsog pa ni og maayo pa ni patikad ang Yes. dapit sa syudad sa Babylonia, gisulti na daan sa Ginoo. Og karon kung unsa ni siya karon diha, mao kana ang katumanan sa tagna Yes. sa wala sa Biblia. Kay imong makita Pastor Kim, si Lot baya dinit siya nagpuyo atubang gyud siya sa syudad ini Pastor Kim. Oo. So mao ni nga sakto ang Biblia. Sakto ang Biblia nga ang karaan nga Babylonia Pastor Kim, mahimo gyud siya nga gitawag mahimo siyang wagtangon na gyud siya. Wagtangon siya ug unya wala nay mga puyo niini ni ang mga kaliwat hangtod sa usa ka kaliwatan ug unya ingon dinhi ni magatukod pa ditog mga balong-balong ni mo pahigda pa o kini nga mga magbalantay sa karniro. Silang tanan mga igsoon mo makita ba nga kini ang karaang Babylonia sa propesiya ug kini gani natuman na Pastor Kim nga mahimo na gyud siyang kamingawan o kanang awaaw na nga dapit na. Oo. So, dini ba ato bang ang ato bang Pastor Kim spiritual kanang implication nato nini nga kung ang tao di ay magpasigarbo gyud. Kini ang tao bitaw kay imong makita di Pastor Kim, garbo man gyud dinhi ang hinungdan niini. Nganong giwagtang siya sa Ginoo. Tungod sa garbo mga kagpaglao. Mo ni nga gipahinumduman ta karon, magbantay ta sa atong mga kinabuhi kay basin pug motorok pud sa ato ang garbo Pastor Kim. Ug unya mahisama ta niini sa mga pakikingnan sa pulong sa Dios. Yes Pastor Kim. Salamat niana pastor. Ug kini nga Babylonia
kung sutaon nimo sa pagtuon, mga sumala pa 55 miles gikan gyud sa Baghdad mismo nga syudad. Yes. Aya pa ni ang dapit sa Babylonia kaniadto nga mo nag-ingon nato ganina nga karon nahimo na siyang ruins. Yes. Nahimo na siya og tourist spot na lang no sa mga turista. Gani si Jeremias nagdugang sa pagpamatuod unsa ang tagna sa Ginoo nga palaboton niining kaniadtong bantugan nga syudad og inila nga syudad. Ingon siya diha sa Jeremias 51:26, og sila dili mokuha gikan kanimo og usa ka bato alang sa usa ka bato sa pamag-ang. Sa ato pa kini kaniadto ang Babylonia, kuhaanan gyud pod ni sila og mga materyales alang sa itukod sa mga ilahang mga ginharian o mga balay. Og ningon siya diha, ni usa ka bato alang sa mga patukuranan, ikaw mahimo hinuon nga biniyaan sa walay katapusan. Nagaingon si Yoba. Dugang po siya diha sa versikulo 37. Yes. Nagkanayon ang balaang kasulatan, ingon nga tagna sa Dios, og ang Babylonia mahimong mga tinapok nga ginuba. Sa manang tinapok nga ginuba, amo na ng ruins. Yes. Ruins sa English na pulungan. Usa ka puloy-anan sa mga ero nga ihalas. Usa ka makapatingala og usa ka sinisitan nga uban ang pagbiay-biay nga walay usa ka pumuloy. Okay. Kung mao grabe gyud kayo ang pagkahulagway og kining tanan, wala gyud ni mapakyas sa pagkaunsa karon sa Babylonia na diha jutay kalayuan gikan sa Iraq mismo nga syudad. Yes. So mo na karon mga igsoon, usa kini sa ebidensya nga ang Biblia pulong gayod sa Ginoo og matuman Matuod gayod siya. matuod gyud og matuman gayod Yes. og unsa ang gisulti sa Ginoo sa palaboton nahimo nang kasaysayan og ebidensya alang kanato karon nga tinuod gayod nga ang pulong sa Biblia pulong gayod sa Ginoo. Dugang pa sa mga tagna sa Ginoo pinaagi sa iyahang mga propeta sa usa-usab kadapit nga gisgutan sa balaang kasulatan, kining dapit nga ginganlan ang dakong syudad sa Nineveh. Yes. Kani nga syudad pastor no, sikat ni siya sikat. sa tungod kang hunas. nga katong iyang walihan gisugo sa Ginoo sa pawali dito. O nga wa sa malipay nga nakabig ang mga tao dito sa iyang wali, mura to'y magwali nga malipay sa positibong resulta sa iyang wali. Iyahaman nga kontra. Kontra niya. Okay. Tinuod na, Pastor Kim. Atong basahon, Pastor Kim, no? Sige, Siponias 2:3-15. Yes, ang kasaysayan diha sa may tungod nining Nineveh. Ang pangutana din ni Pastor Kim, unsa man ang gisulti sa manlagna, may tungod niining mga butanga sa pagabuhaton sa Dios, may tungod niining dakong syudad nga mao ang Nineveh. Ang Soponias 2:13 ngadto sa 15 nagingon, og iyang pagatuy-uron ang iyang kamot batok sa amihanan o sa amihan og pagalaglagon ang Assyria og pagahimuon nga biniyaan ang Nineveh og mahimo siya og mamala ingon sa kamingawan. Mao kini ang malipayong syudad nga nagapuyo sa walay pagtagad nga nag-ingon sa iyang kasing-kasing, ako mauman og walay lain gawas kanako. Naunsa nga iyang pagahimuong binayaan, usa kadapit nga pagalubngan sa mga mananap, ang tagsa-tagsa nga mulabay kaniya, musutsut sa pagbiay-biay, o magapamira-mira sa iyang kamot. Soponias 2:13 o 15. Pasok yan. Kining maong syudad kaniadto usab kini ka bantugan nga syudad nga ang karaang Nineveh mga kapaglaom didto usa kini kaniadto mo ang kapital nga dapit sa imperyo sa Assyria. So gihapon usa kini ka dako og inila og bantugan nga dapit, no? Nga nahamutang kini dito sa eastern bank sa Tigris River. Og nga duol kini sa modern city nga sa Mosul dito sa northern Iraq, no? Ang Nineveh kaniadto nga maong kapital sa imperyo sa Assyria karon nahamutang kini dito sa maong dapit sa Mosul northern Iraq. So dugol ra gyud, no?
Yes. Tugol ra ni ganina Yes, yes. ang Mesopotamia, mandapit sa Mesopotamia nga nahimong kabahin dinhi ang Babylonia. Ug mao mo sab kini karon kining dapit sa Nineveh. Pero sumala pa sa pagtuon ug maadto ta dito wa pa matakato sa dito, Yes, pero yes. makita diri gisite mga kapaglaom nga maadto ka dito sa northern part sa Iraq dito sa Mosul. Dito kini ang empire sa Nineveh nga karon dili nasab ni nato makaplagan Yes. nga nagpabilin pa sa iyang pagkabantugan. Mm. O gani natuman gayud ang gisulti sa Ginoo batok ni ining syudad bisan pa og unsa siya kalig-on kaniadto apan karon nahimo na lamang siya og sanglitanan. Yes. Sanglitanan nga dili gid ay maayo nga magsalig ka sa imong kaugalingong kabantugan. Yes. Kay ang pulong sa Dios gani dili gid na nato mapahimo nga walay bili kay matuman gayud, no? Yes. Dugang pa diha pastor, ang Dios usab nagtagna may tungod sa usa gihapon ka syudad. Ngatong ato kanong nagisgot ani nga mga syudad. Yes. Kay naa man gud ni siya karon yod. Yes, yes. Sikat gyud sab ning mga dapita ilabi na sa mga turista. Yes. No? Karon ani ikatulo nga syudad o dapit mga kapaglaom mo sa diin. Gisgutan sa Biblia nga giila usab ang iyahang kabantugan kaniadtong panahon. Apan unsa man ang sugyot sa Ginoo ni ining maong syudad ug unsa man ang ikatulo nga syudad. Ang ikatulo nga syudad mga kapaglaom nga gitagnaan usab sa Ginoo unsay nahitabo niini atong mahibaloon diha sa Ezekiel 29:15 mao kining dapit sa Ehipto. Ehipto, yes, Dito yes. kining dapit mga kapaglaom nga sikat kining gitawag nga pyramid. No? Yes, yes. Dili nang pyramidal scheme ha nga kanang kuan no. Ang pyramid yun mismo Yes. nga maong dako nga monumento sa kabantugan sa mga engineer. Kaniadto sa maong dapit sa Ehipto nga dito usab si Moses, no, Yes. gimatuto. O dito usab si Joseph, Yes. no. Nga dito ni nabilanggo ang mga katawhan sa Dito Ginoo. na ulipon. Dito na ulipon mga advanced ni sila kaniadto sa ilang engineering system. Yes, yes. Mga kapaglaom, pastor, ikumpara karon og sa ilang panahon advanced na gyud kay niabot man sila na nang hunahuna nga makatukod gid anang mga lubnganan sa ilang mga nila nga mga Yes, tao yes. sa komunidad nga mo nang gitawag og mga pyramids. So karon ang Ezekiel 29:15 nagisgot kanato may tungod sa tagna na usab sa Ginoo alang niining syudara. Ayon sa diha, kini mahimong labing ubos sa mga gingharian. Ni motindog pa kana pag-usab sa ibabaw sa mga nasod ug ako magapakunhod kanila pagjutayon sa Ginoo ang ilang kadaghanon aron sila dili na magmando pag-usab sa mga nasod. Yes. Og natay mga kaila pastor nga nakaadto dito sa Ehipto. Na may tour nila dito nga adto sila sa kanang Bible land, no? Yes, yes. Ingon pa nila pag abot dito sa Ehipto kuno naman ay bus nga mga sakyanan kuno manakay man na ang mga tour guide mo pahimangno gina nga magbantay mo kay kini ra bang dapit sa Ehipto daghan ding nga kawatan. Dito manguot. Kanya ingon pa nila sa dito nga ilang naobserbahan nga ang mga tao kuno ikumpara dito sa Israel kini kunong mga tao sa Ehipto mga luoy. Kasagaran sila kuno daghan kuno dito sila ang manglimos unya manulis. Yes. Mana nga pag-abot kuno dito naagi kuno na convoy nga naay mga postil sub Yes. alang sa mga turista nga mga bus kay kung wala naa kining mga tao taga Ehipto og luoy na gid sila tanahon. No mo na ingon ana daghan sa ilaha sa ingon ana pamaagis panginabuhi kay wala na gid sila pagkapangulo pa, wala na sila paggahom pa nga nahimo na sila nga kamingawan karon og kana nagsultis pa matuod nga natuman gayud ang giingon sa Ginoo nga dili na sa mahimong usa ka bantugan nga nasod. Mahimo na siyang labing ubos. Labing ubos unya wa na gid say kanang identity ingon nga sa iyang pagkanasod. Nainindot din nga punto Pastor Kem nga ato makuha nining duha ka mga dagkong syudad. Katong ganiha gi-mention ni Pastor Kem nga Nineveh. Ang Nineveh ato makita kay naa man na siya sa kasaysayan sa Biblia kang Hunas, di ba? Nga gisugo sa Ginoo si Hunas nga pawalihan kadtong syudad sa Nineveh. Kay grabe na gyud ang kasalanan ba
ang mga binuhatan inom dito babayi, babae lalaki pares pa sa Sodom and Gomorrah gihapon mga mo man mga syudara nga gihisgutan dinhi sa mga sa tagna mga kapaglaom. So dinhi imong makita nga tungod niining ilahang mga binuhatan pasukem ang pagkagarbo ang kalipay ra gud mo gunahuna mausab kini ang balik puta dinhi sa kining Ehipto kining Egypt usa kini ka syudad usab kung gingari kining gitawag nga gani na adito ang pharaoh nila nga maotoy nahimo nga ilang gihimong Dios or Dios na mismo. Kay once you come up pharaoh mura kag iyahang Ginoo mga kapaglaom. So didto na ulipon ang mga Islahanon. Yes, ang katong mga kaliwat sa 12 ka tribo ni Jacob o mga kapaglaom. So imong makita dinhi nga ang tagna dinhi sa duha ka syudad mura siya kanabang doon na siya kapareho mga kapaglaom nga ang kining Nineveh tungod sa iyahang kasikat, tungod sa iyahang mga binuhatan nga malaway o dili gayud uyon sa Ginoo. Pero imo makita gyapon pasukim nga ang Ginoo baya naagid siya kanabang pagtagad nga i-reach out gid gyapon kini. Nga unta kung magbag-o gid unta to sila, kung naminaw pagid unta sila gyud og nagtuman pagid siya sa kasuguan sa Ginoo, magapabilin pa unta pasukim dili unta ni may tabo nga mahimo silang awaaw na o kung mahimo silang kamingawan. The same sa diha sa Ehipto. Kay kung imo makita mga igsoon sa Nineveh gipadala dito si Jonas, di ba? Karon nga magwali dito. Now, pag-abot po dinhi sa Ehipto, naa po dito si Joseph. Di ba imo makita nga naa ang Ginoo dito gyapon iyang gihimo nga si Joseph nga himong governor dito nga mahimo usab siya ditong panalangin. But yet, imong makita din mga kapaglaom nga kining duha ka mga dagkong syudad, mga sikat nga mga syudad sa karaan nga kasaysayan sa karaan dinhi nga atong kining pulong nato nga kining Biblia nga atong gitun-an karon nga mga tagna wala gyud kini mo sanong pasukem. Igo lang nga murag mi kuan kadiyot ba murag na convert kadali. Kaysa sa Nineveh, nagkuha mo pero sa katapusan gyapon pasukim wala gyapon sila gyud magpatinumanon. The same gyapon sa Ehipto. Murag igo lang nga misanong kadiyot. Oh, kadiha nga diha pa si Joseph, pero sa diha nga wala na pod gihimo na niya nga giulipon gyud nila og di na ganit pag gusto nilang papapulion gyud og pagawson gyud. Gihimo nilang property na ang mga Islahanon bilang slaves na nila. Pero niya ang punto nga gisulti dinhi kini nga Ehipto dinhi kini mahimo ng labing ubos nga gingarian ni motindog pa kana pag-usab sa ibabaw sa mga nasod, meaning wala na gyud dili na gyud siya muhari pa or motindog pa apan ang pinakasakit pa gyud mga kapaglaom kay mahimo siyang labing ubos. Moto ganiha gisaysay ni Pastor Kem sa mga nakaadto dito sa pag-tour nga ngilngig na murabag dili safe na safe nga dapit nga magbantay na ka kay na ay manulis na andito yung mangawat na tungod sa ilang kawad-on pasukin. Sakto ang gisulti sa Biblia sa tagna mahimo na siyang ubos nga sa una grabe kataas pareho usab sa Babylonia, yet sa katumanan sa tagna sa Ginoo nahimo silang pinakaubos og nahimo ng awa-aw kamingawan pasukin. Masusi na to mga kapaglaom kining mga syudara wala kini gipabay-an sa Ginoo nga naingon ana sila. Yes. Matingon ni pastor ganina nga gipadalan sila og mga katawan sa Ginoo. Nga aron diha sa mong dapit mabanaag ang ngalan sa Ginoo. Yes. Mara ba og maminsahian sila. Tinuod. Yes. No, pero sa daklit lang nga panahon og wala na sab ni balik sila sa unsa sila og ilan nang gikalimtan ang ilahang pagkahibalag sa buhi nga Dios sa katawhan nga gipadala si Joseph gipadala sa Ehipto nakasaksi sila sa gahom sa Ginoo. Yes, tinuod. Unya si Daniel gipadala sa Babylonia. Yes. Nakasaksi sila sa gahom sa Ginoo ni Daniel. Sa tinuod nga Dios. Sa tinuod nga Dios. Unya sa Nineveh gipadala usab sa Ginoo og magawali og naginulsol sila wa sila nangamatay. Yes, wala masunog. Wala masunog. Pero ilahang pagpili gayud nga gikalimtan nila ang Ginoo og
nahitabo gayod nga natuman gayod. Yes. Dili tungod kay nalipay ang Ginoo nga ingon anaon gining mong sudara. Yes. Apan kining ilahang pagkaunsa karon kana may resulta sa ilahang pagpili nga ilang gisalikoy ang kahibalos Ginoo nga unta That's it, nakahibalag man sila sa unsa gyud ang Ginoo sa mga Israelhanon kaniadto. Og dili malayo mga igsoon nga posible nakahibalag kita nagkatagantam kita sa kagahom sa Ginoo sa tong kinabuhi. Yes. Apan dili kasiguruhan kana nga nakasugata ka sa gahom sa Ginoo, nakailag ka sa Ginoo nga unyas palabuton maora gihapon ka. Yes. Kun dili gyud nato pilion nga magpabilin kita diha sa Ginoo. Yes, yes. Kay kining mga sudara nga bantog kaniadto bisan pa sa dili pagka-Dios nun, ang Ginoo man gyud nagtagan kanila. That's it. Og ingon ana ang Dios nga hulagway sa Dios nga wa niya ni gituyo nga ingon ani gyud sila. Yes, yes. Apan gitagna niya tungod kay nasayod ang Dios unsa unyay dangatan niining mao mga tao tungod sa ilang mga pagpili. Yes. Pastor. Yes, imong makita ni sa itong pagtuon, Pastor Kim, dunay daghang mga syudad nga sikat. Gani ang ikatulo ni Pastor Kim, ikaupat nini kining gitawag karaang Tero. Diha sa Ezekiel 26:12 12 ngadto sa 14 na ingon dinhi og agawon nila ang imong mga bahandi og ilang tukbon ang imong mga butang nga baligya og gunubon nila ang imong mga kuta og lumpagon ang maanindot mong mga balay og ilang ibutang ang imong mga bato og ang imong mga tigkahoy og ang imong mga abog sa taliwala sa katubigan og akong pahunungon ang kasaba sa imong mga awit og ang tingog sa imong mga alpa dili na hingdunggan pag-usab. Og himuon ko ikaw nga usa ka bato nga hubo. Ikaw mahimong usa ka dapit nga ladlaran sa mga pukot. Dili na ikaw pagatukuron pag-usab kay ako si Hiyuba na mulong niini nagaingon ang Ginoong Hiyuba. Kini yung dapit sa lugar sa Tyre, mga kaigsuonan, mga paglaom. Kung imo pong susihon ko, unsa gyud ang iyahang kahimtangan kaniadto, kini nga dapit mo, kini usa ka prominente nga syudad dito sa Phoenicia. Yes. No? Nga kadaghan kini gimension nga dapit bisan pa sa daan o sa bag-ong tugon. Nga nailasab kini siya sa iyahang pagkadato tungod kay daghan ang nagaabot diri nga mga negosyo. Yes. Kay usa man kini nga nagabaton og dako nga pier nga sa diin dito dito dapit sa Mediterranean coast nga daghan ang magaabot nga mga negosyo. Yes. So dato diri bitaw no sa Cebu kung asa man ang daghan nga access sa pangnegosyo labi na kay natay kagulingon nga pier dako nga pier. Mahimo siyang sentro ba? Mahimo gyud siyang sentro sa negosyo. Yes. Og maoy nakahimo nga nakapabantog niining dapit sa Tyre. Yes. Nga sa diin nidako gyud siya og nga nilambo o nahimo siyang inila. Og gani sama sa mga nahitabo sa mga naunang tulo ka mga nasod nga gisgutan ang Babylonia, ang Ninive, yes. og ingon man usab ang ikatulo diha ang Ehipto. Yes. Doon na usab gyapon sila pakiglambigit og kanang doon na usab sila kahibalo mahitungod sa mga tao sa Ginoo og sa ilang Dios gani kung ato ang hibaloon sa kasaysayan day pastor sa si King Hiram nga kaniadto hari sa Tiro nakig-alyansa sa kaniadto kang David. Nagpadala siya og mga kahoy nga mga cedar. Yes. Unya nagpadala siya og mga panday og mga mason aron sa pagtukod sa gitukod nga palasyo ni David nga unya dito na gitukod sa panahon usab ang templo sa panahon ni Solomon. Yes. So kung imo siyang hibaloon sa biay nga doon na gid sila pakig-duol o doon na sila awareness sa mahitungod sa katawan sa Ginoo o mismo sa Dios. Yes, yes. Pero sa iyahang kabantog, ang iyang kadako, mausay naghatod kaniya sa iyahang kaugalingon nga kalukapa. Yes. No? O pagkaalaot. No? Nga mao ni karon nga gisgutan sa maong libros ni Ezekiel o nga kining moong dapita mawagtangan siyang bandi nga giingon man diyang bandi kay dato man gyud ni ang Tyre. Yes. Kanang naadri ang dagko nga
hugpong sa pangnegosyo. Yes. Daghan din nagadunggo nga mga baruto Yes. sa lain-laing mga dapit kay dito iagi ang ilahang mga negosyo. Pastor. Tinuod na, Pastor Kem. Mo bitaw ni nga tungod sa ilang pagkadato, Pastor Kem, diha manggod mga igsoon mo turok yun ng atong garbo. So sa kanunay kita mapahinumduman gyud niini ba nga halos kining mga syudara tungod sa ilang kasikat, tungod sa ilang kadato, kanabang gihimo na nila ang ilang kaugalingong kalipay ba? Kanabang malimta na gyud nila ang Ginoo ug wala gyud sila gid pud ila sa tinuod nga Dios. Kay atong ibaluan ang Biblia mga kapaglaom ingon, He is the God nga maoy muhimo kanato ug mudato kanato, muhimo kanato og kanang kasikatan. Ang Dios na sa Dios na gikan mga kapaglaom. Tani ilhon gyud na sa tao nga ang tanang mga bahandi din sa yuta gikan gyud kaniya. Ug dapat dili ta magpagarbo. Kung hinoon magpaubos ta sa atong kaugalingon. Kanunay mo ni ang gusto sa Ginoo pasukin. Nganong naay tithes and offering, nganong naay pag-uli sa halad ug mga ikapulo tungod kay pag-ila ni siya nga kining mga butang nga dili ni ato iya ni sa Ginoo. Iya ang pagkapuno niini. So niining mga bantugang syudad Pastor Kem, kining Babylonia, kining Nineveh, kining Ehipto o kining Tyre o kining Tero dinhi sa Cebuano, imong makita nga mga dato ug mga bantugan nga syudad. Apan sa tagna gihimo sa Ginoo nga hubo yung dinhi kining Tero or Tyre ingon dinhi himuon ko ikaw maging mahimo na lang kang bato nga hubo limang kaniana sa imong pagkadato, sa imong pagkasikat sa katapusang panahon o sa kasaysayan mahimo na lang kang hubo. Makalilisang ba no? Ingon ani Pastor Kim nga usa nato ka leksyon ba nato alang kanimong kanako nga dili gyud ta magpasigarbo. Pastor Kim, na mangyuban usay nato nga madato na gani. Makalimot ta sa Ginoo Pastor Kim. Tinuod. Oo. Musikat na gani. Malimot na. Sakto tong ingon ni Pastor Bukala sa among workers meeting devotional, we are all temporary. Temporary ur kita tanan di ay mga kapaglaom. Kanang imong posisyon, kanang imong pagkasikat karon, kanang imong pagkadato karon, dili na permanente. Mo gini atong handumon, mo gini atong hinuktukan kanunay kay gipahinumduman ta karon sa mga dagkong syudad, sa mga dato nga mga syudad ug mga gingarian nga nanglabay na sila ug wala na gyud sila mitumaw pa. Pareho pud nimo kanako mga kapaglaom. Dili gyud ta Pastor Kim magpasigarbo. Dili gyud ta magpareho ni ining mga syudara nga mga kinaiya kay kung magingon ani ta pareho pud tagdangatan ini Pastor Kim. Yes, Pastor Kim. Daghang salamat kay ni anak pastor nga mga pagpasabot no nga mga punto nga kapamalandungan nato. Gani daghang panahon nga gitinguha kini sa Babylonia o ni Nebuchadnezzar sa lupig apan wala gyud sila makahimo sa pagdaog dinhi tungod sa kagamhanan kay daghan siya og kwarta kanatong panahon na. Yes. Og apan ilan na lang gipasagdan. Og ilan lang inan nga sige hatag lang mo og buwis og padayon mo di naman na mo lupigon kay di man malupig. Sa panahon pod ni Alexander the Great gihulga sila wa sila malisang. Yes. Pinabot gyud ang panahon nga nahingpit nga napili gyud sila og sa ilahin natong 1291 AD nahurot gyud hapit mahurot gyud kalumpag ang maong dapit. Ingon siya diha nga ang Tyre mahimo na lang siyang sa kanang taktakanan sa pukot. Kaniadto mga bulawan, mga silver sa ilang mga negosyo, pero karon nahimo na lang sang iyano nga dapit. Nga dito na lang ang dagayan ang naa dito nga kuan nga panginabuhian mo na lang gyud ang pukutan. Ang dagat na lang gyud nga di na gyud mismo sa iyang sa ka makatingala apan dili angay kaduha-duhaan mga higala mga igsoon kapag laom. Kay ang Dios sa iyahang mga pulong matuman gayud kini. Og dili gyud kani mapakyas. Og siya nagapadayag sa iyahang mga butang nga nasayran pinaagi sa mga tagna diha sa Biblia. Og karon ato nga napamatud-an pastor nga kita tuon ining balaang kasulatan ining Biblia pulong sa kinabuhi og tinuod gayud nga mahitabo ang gisulti niini og ang kasaysayan nagpamatuod nga nangatuman ang gingon sa Ginoo. Og doon na pay wala mga tuman dili kana kaduha-duhaan og ato nang pangandaman
mga higala igsoon kay matuman gayod kana gani. Amen. Kita nagapuyo sa katapusan nga mga adlaw niining kalibutan na ato nang hibaluon ug gihibalon nato na mga kapaglaom. Yes. Ug kita magabantay sa mga tambag sa Biblia pinaagi niining mga tagna. Kini mga butangan nahitabo kanila ingon nga pasidaan sumala pa sa 1 Corinto 10:11 o gisulat ingon nga tugon alang kanato karon nga mga hing-abutan sa katapusan sa kapanahunan. Yes. Kini day gihatag nga kapanaminan o himo nga nahimo nato nga kapanaminan o giya nga sa diin kita dili maka panubli sa maong klase sa gihapon nga kinabuhi nga naguman niining syudad sa Babylonia, nining syudad sa Ehipto, Yes. nining syudad sa Tiro o uban pa mga dapit sa Biblia nga sa diin kaniadto nahimong bantugan apan karon nahimo na silang awa ug wa na sila naila pa dinhi sa kalibutan. That's it. Kaso sa dili pa ta mo tapos panapupos na atong panahon adto Yes. na kabay panapos nga mga pulong sa atong mga kapaglaom. Yes, pagpainom-nom lang mga kapaglaom mo to gani akong gisulti nga dili gyud ta magpasigarbo pasukem. Kun dili kanunay unta ta nga magpainobsanon unya kanunay atong ilhon si Kristo sa atong kinabuhi. Kay ang iyang gingarian mao ginay magpabilin nga iyang pagkatukuron dinhi sa bagong langit ug bagong yuta ug kini wala na gyoy pagkapukan. Daghang salamat na pastor sa panapos nga pulong sumala pa sa Kadang Kronikas 20:20. Tumuo kamo kang Jehova nga inyong Dios aron Yes. kamo mamalig-on. Tuhui ang iyang mga manalagna aron kamo manag-uswag. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom, salamat usab pastor sa imong pakigbahin karon sa imong kaalam nga gihatag sa Praise the Ginoo Lord. uban sa Praise itong mga kapaglaom karon. Mga kapaglaom, ato usab kamo gipasalamatan sa inyong pagpadayon sa pagsunod niining ato ang programa no og salamat sa usa na usab ka malampuson nga panahon sa atong pagtuon niining ato ang tema karon diha sa balaang kasulatan. Opan sa dili pa kita motapos ato sa gayod nga dili kalimtan ang pagpasalamat sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Mag-ampo kita. Daghang salamat Ginoong Dios niining takna nga nahimo nga malampuson ang pagtuon sa pagpamatuod nga imong pulong buhi o gamhanan. Yes, O Father. dili kani makawang Ginoo kay ikaw man gayod ang nagsulti niini. Ka magapanalangin sa matag usa sa mga kapaglaom nga niini nga mga mensahe among natun-an hatag namo kapanaminan nga kami magpaubos sa among kaugalingon Yes, o muila ug motuo gayod sa imuhang mga pulong mensahe sa mga tagna kay kini Ginoo mahimong lamparahan og suga sa among kinabuhi. Amen. Nga ang among kinabuhi modangat unya sa usa ka kinabuhi nga may naugon diha kang Ginoong Hesus. Yes, Father. Kayong tanan among gitugyang gipasalamatan sa ngalan ni Jesus ang personal nga manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pag-uban sa usa na pod ka manilampuson nga sugilon sa pulong sa Dios. Please share, like, and comment ining atong video ngadto sa inyong mga higala aron man-notify kita sa sunod na pod nato nga mga episodes. I-click like and follow nining atong page sa Hope Channel Central Philippines. Kuyog na punta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi ug ang replays niini matag Miyerkules sa maorang gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines. Nining atong pinangga nga tulumanon, Pulong sa kinabuhi.